Ja guys, ako yung nagtig sabon og kusot ja si Zapitig banlaw ja hay. Salamat ka jud ko Nicole kay ja jud kong gitabangan ja mo balik na pud ni sa ugma guys sa dumagiti kay Bernis naman ugma. Ja mga hayay pud mi dari dapit sa dagat kay ang gamadar pud ang mga hayay ron dali kadto sa mama. Kay mga baga man ni mga habaw ni Crystal Ann. Ja dali rin sa mama kay aramang pud kainit. Ja nakayahay na siya guys. Ja salamat sa kadunak kay mo kong itabangan. Ako na pwede guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Nagkuhan ko guys. Milk ni siya. Anang beer brand o butangan na hagamay yung kape. Diya, Skyflix. Kaya rin sa duha na guys, kay nakuidang hagipanghumaw nga mga kortina. So, ipangtangtang ni Crystal nga kortina ang ipaglabhan. Diya, daghang pagkadumig labhunan. Mga bidsit o katong mga habu. Kay way laba to pag skat pa to pag uli na hagbuhol. Sa kinahanglan magug kumang laba guys ug kanang weekly kay nalay ko sa inos kanang namugoy na si gabas dari guys kanang naghimog mga ka ng bangka banza maglipad man ng kuan kanang mga ginabasan diya mo samot tagang sa inos man nga milit ba dyan nas mga kuan magsud dari sa among way kay kuan ra man ni among amakan manang lisod kadug sa inos di ta makaginhawag magabi manang labad jud og punda og kanang mga habaw kina og dinat pinget nang pugo sa kadaning nain mga bangka lagi kaning sa inos man gud allergy ni kadto sa mga abog kanang di ka kuan kanang maputos Julie pag uli na dito sila nga grabe sinjag piningot jag taman so pareho jud ning duha ka lang pingiton ka jud ning ilong nanahin ko ipang spray guys pero magsakit naman hinuunan hubag na galini o kay hanggi katuwa hanggi nga na ba na ini hubag na sila na kaya katuha basta na iabog sa katuha na napuwa kay na ining hubag na nang gamay ganin ning buslot kay pigas dak kanining gamay kay na ining hubag sa ilawom. Diyan guys, mga pisa ta kay liwas ko og laba. Papal ka hatod dito pa kaw. Kay ang laba ko. Yan kauban guys, sige gagaw to Muni tetek. Di mo na may labutik. Di lagi. Alas ulo. Diyan naghatid kayo ng uwan ko ng laba. Guys, dari ko nag-uso guys kay ingat na to sa muhang CR. Anong iapilag mga habon ni Dextel guys. Naiga paka dari ng bana guys, wa man duty. Nang one day siya nang munglay day sa dari. Ay salamat kay nahinlo naghang kapalutan sa pipino guys wa man mo azo ja na ako'y pipino ang itanom karon kay katong kang atibing wa pa man masid to jahang ipuli diha so magseed ko dede kang bana dari guys nag guna day na siya. A few moments later Guys, mga untag kuhan among merinda na mo guys ja daghang kadto lagi may problema karon kay si T-Reverse need na jud nga operahan so manasag check up ganiha guys so ang ipangado lang din guys apilyan lang mi og ampo nga successful ra gid pag operasyon so kay wa man jud mi laing mahimo guys so ampo ra man jud mi kay wa mo mi ikatabang nga financial so ampo lang jud mo hang ika wani tiri nagkatunay mga malulo yung kasing-kasing diha magsintla palihog lang pugog kuan ni tiri dilo ra man koy pinakamayong doktor lagi ampo ra dito sino guys na ma-okay ra gid ang kuan yung bitaw ko taga ikog asin kay mo naman ija gay na may sili asin so guys tag inani ko kay init ka do sa hanggi trabaho
Diya ka today ning message na ganiha nga nawa pa ko nagluto. So atangin lang ninyo guys, magluto ra lagi ko. Makita ko mapustuhan jud nga kanang ato na ko mupustuhan. Ayun, pagdali. Ay pagdali. Hindi sa ta magdali guys kay Pressure man. kuan kanang napamidag ang kadung problema ron TV basin maka bulmano kado guys di na ma kuan sa utok nga pasensya na mo kay naalagi nga grinder na to hindi ko na to guys nagluto ng French fries kaya nadi sila yung na stock nga French fries sa rip. Nami kali guys kaya kagubkob. Ito po isa dito. Nya guys, ningon si Tiri kanang nigid ko no nga dalion ang diyang operasyon. Kaya wa ko ni tambal ko na ingon ang doktor. Opera ra jud ang tambal. Ang tambal ana, gut nga pagkampo. Ano jud. Cylinder ng kinabuhi sa Ginoo kay mamatay ra man gyapon ang tanan. Mga tuningas na guys nga si Tiri man good ikatrisi. Katrising igsuon. Mutulig ana di ay. Ang ana. Hindi mo kumutuo. Mutu ana. Ginoo ra jud ko ana. Sinanay ni ingon nga ikatrisi lay ko na Tiri. So ato lang yampo guys sa giyahang pag-ukawa opera. Nasa man siya ron nakasalang sa dito. Pa, kuan pa. Gitagaan pa sila og galang note ba. Nga mo ni operahan jud siya. Na magisin sa mong grupo sa gi kuan gikas doktor. O di mo pirahan to kay mo mailang tumong ato dito kay mo opera man kaya gyud. Mao gani nagsikan opinion gali sila doktor, nagpa-check up sila usab doktor dito. Nya, parehara pa ending. Parihara. Ang doktor dito sa Bohol og dito sa heart center pareho ra ang giingon nga need jud kuno operahan. Kasi grabe na to siguro. Kananiwang ba siya? Di atake kay kuno des ang gahapon ba to? Pero hindi siya atake siya lagi sa mahilak kan ko kay luay ko. Siyempre isuon ba na ako mo sakitan po guys. Pero ang paghilak ka na itago. Hindi ko mapakita kaya. Dito sa Bohol guys, kadang nihilak ko pero wala gipakita ni Jack kay paglarga jud mo guys, nihilak man jud siya katong pagpananghid nila diyang tatay. Kay si tatay mo ra man pag na kahilak na tapos tatay. Diya sinanay pod ganang dali kadung hilak ba. Pero amo lang man jud gi lakasan among loob kay siyempre kanang mga igsuon mi kanang sakit kadyo. Sakit kadyo paminawon nga na ba. Pero laban lang ta guys kay nga naman dito kinabuhi. Di man tayo fair na minti dani sa kalibutan. Paul man jud ta. Luto lagi mo hangguan, French fries. Hindi pasensya na mo dyan kaya nihilak doon ko kay lagi may kay wala makaihisa dyan may mga kuan nga mag-ampo. Ginoo nga maluwas ra siya or sa iyang operasyon kuan ra ba mobalik sa normal. Asa siya sa heart center? Gadiyan na silang duha guys. Ang tag-French fries. Ko no. Diya ko nilang himong sausawan ganang ya. UFC ketchup ug ganang mayonnaise. Kay mubanding na pud ning dari guys. Kay ang papa na nga naman may ganiha og kuan payas.
Hindi. Kay Limpyo man eh. Ikaw ano ni. sabunan na niya. Wala ka na po ni kulong mo guys. Salong dito. Hindi ka na may bagyo ka hanak. Bukan yung balik ako dayon. Kung nga nagjudod. Wala naman. Na tanong ka? Kurita ganyan nga lang. Hindi man good. Namurag na agi naman. Uy, Wala ang ta. kapir man. Abot na dili buntot. Hindi guys, nag-uupod silang duha guys na kuan jud guys kanang operahan jud si Tiri. Hindi ko guys Cristel. Kay close ka doon na ilang tita kay nakaubang Kira na, nila. basta makapaayo ra siya. Ampo lang tara guys. Maayo na. Kay murag need jud og apin og milyon pa. Kay milyon ang doktor niya plus assistant sa doktor. Ang sa tamunod og milyon. Maligyan ang tagka ng atay. Sabi sa iban nga kanang ibalig sa ilang atay para makadunit sila og makasave sila ka ng laing tao ba yan? Lagi, ha? Lagi iban nga namaligya sila silang Mga sindikato, mga kampat baligyan ng kidney. Dito sa Hospital. na mapimamalit siguro. yung sindikato na saba ko. Mabitaw bang ngidnap. Ano ba yun? Lalaba ko naman ilap nila kay mahuhaan man din ang atay. Ay kidney di ay huhaan guys. Maligya na Dagaman, naman. mata. Heart. Maligya na ang kidney. Heart food! Tanang internal organs. Yung mata, kailangan yung ay, mga doktor sa mata, doktor sa heart, doktor sa atay, doktor sa kasi mo na ibang abdominal. Doktor ang mapalit. Kaya mga sindikato ng ngidnap. Para Sila subuhin may- sila. Sila may mabaligya sa mga Pasyente. dili, black market mong tawagan na sa mga ano ba. Yeah, thank you for watching guys. Yeah, amping taog atong iampo si Tiri. Yeah. Ma-okay ra siya. Love you all. Bye. See you next vlog.